Good morning. Today is April 22 and time check, it's 9:30 AM. So kauban ko sa kumanghod kaya modong sa mo ang Hacienda Luisita. Modong sa mo ang limbajan kay mangita mi og mga saging ditong dapita kay wala kami makaon dire. Charot, wala nami pang snacks ba. So guys, so nako ipakita ninyo trivia. Natakaron sa Bukid. Yes. So muna ilang gitawag nga father and mother hills. Nya mo nilang gitawag nga anak nga hills. Father ug mother. Actually, tulo na sila ka hills na nagdikit-dikit. Pero dili maklaro ang isa kay naata sa ubos. So ingani. Ayan, dapat hills dire. So daghang kay hills dire sa Carmen, Bohol. Let's start walking. Hi, isang vlog yun. Hi. Taro nga. Hi. Nagdamig bungay guys kay masin og may mga has diring dapita kasi ingkibo na mong tiil. So sa mga wa pa kakita dihag Kabaw, akong pakiton sa itong national animal ang karabaw. Tara oh. Taran! Sarahong kamot, di ba mao? Tara, nara to national animal. Interviewon. Hi Kabaw! Kumusta nga ang COVID rin dapita Kabaw? Dito mag-uol Kabaw no? Kadagan kay kapag kaon ng mga sagbot no? Bye! So ano po siya si Kabaw? Ang ato ang national nga animal. So pakitaan po na mo sa amoang. Pakitaan man ho guys sa amoang kaliguanan sa una katong bata pa mi. Lami ito siya ng kaliguanan. So magportal na lang ta kay ikapoy ko hinagambak na ko. 1, 2, 3 yop portal tayo. Dungan tagambak. 1, 2, 3 go. Nanadjud mi guys. Nakapoy mo din po mag-portal, no? So, naanat ta sa amoang childhood nga kaliguan sa una. Dire dyan ni, daghan dyan ko kaig memories dire yung dapita. Kay kanang mag-ulan bitaw. So, mag-ulan dahil sa una. Nindot dyan kayo ni sa kaliguan, guys. Nindot kayo ni sa kaliguan. Kaya mo man siyang atangan dito. Atangan na mo dito o kanang bato nga dagpo para muham ang tubig. Unya. Diri gid mi maglangoy-langoy daghang kay mga memories ani nga sampa. But now, look at ako ipakita ninyo look. Mano na siya karon guys. Nalubog na siya nya, gamay na siya kayog tubig tungod kay wala na lagi uwan-uwan diri sa bukid no. So mo na ni siya gimingaw na ko ani. Dugay na sad kung wa kabalik og ligo ani kay kuan pero gusto daw ko maligo karon ayan na lang kay wala may tubig nya malubog. So, daghang kong mga memories ani sa una. Mga wang, manguhag mga pantat, manguhag mga puto. Dire niya karon wala na jud siya guys. Ni surrender na jud siya. Kay lagi init na magkayo dire sa bukid, no? So dito mag-uol sa tong outfit of the day, oh. Tak, ngani yung ante manguha og mga saging dire dapita. So, bye-bye sa pa. And
ang lugar sa una guys. Namin nagpuyuan ni diri sa una. Ayan, mo ni siya view nga yung makita sa ani mo yung coconut. Yan naman ay kalsada na mo. So diri gid mi nagpuyo sa una. Nagkamata ni mo buntag. Mo ni mo makita fresh kay mga air diring dapita kay daghan kay mga kahoy. And may mga kanding dito dapita o mga goats. And ayan, so ako mo pakita og asa ko na puyo sa una sa jud ko nag-start sa ang pagka ako og actually naguba na mong bahay dito dapita guys. Like go to. Me. Di maminaw ka uwi niyo mo kading. Ayan, so ano siya view diri guys. Hindot kayo. Refreshing and very nice. So mo isuri sa mo ang bahay sa una para naguba na. So ayan, nata sa mo ang daan nga bahay sa una. So giguba na siya guys. Giguba na. So mo ni siya mong area sa una, mo na mong view nga makita din. Mo ni siya mo ang duwa. So ingan ni siya tani mo mong sala, mo ang sala, amo ang kananan, ay amo ang lutuanan ug gawas. So mo ni siya, mo ni mga lubing among katkaton sa una. Karon di nakakatkat inyong angkol kay dako na kaayo. Ayan, so mo ni mga lubi. So manong na may salibon guys kay na-feel ko sa lubi, grabe ka. Di kaya din yung uncle, grabe ka. Hapog so, mangita may saging dire. Hapog may saging dire sa ibon. Ano yung padung guys? May saging ariyop. Wala na may saging guys. Ang kahoy naman eh. Wala na saging. Mga kahoy na. Wala na lampas-lampas. Wala na saging yop. Mga tagsuso ta. Are. Are kinita agi. Sumangha na lamig suso guys. Nami ano gusto. Among tudloan og usapa pag suso niya. The same time tudloan pud mo usapa pag mag-awang. Kay kuwa may lingaw sa enjog na may duong sapa. Wala pangawang mo sudan. Sige makita lang sa sapa.
suso. So mangukab tag-awang. Ay. Yan, so yan. Ay suso. Lakang suso guys. So yan ni sa bukid dili ni hugaw. Yan may suso. So tabang yug, tabang pumanit. Solve na inyong paniugto ni guys. Masa ito pa. Sige, awang. Kailangan ukbo ninyong bato. Kaya kita mo. Yan o. Yan o. Hilo niya siya guys. Isaba. Ano siya? Amo ang dumon dito. Ito na kami gawang. Wala. Ang bato. Ayan, mga natagawang. Tayo po. Panguha po na ba? Patay ni. Sige, awang. Takong awang guys. Kit kaayo. Look. Look at. Masud alam mo guys. Di anak kay Loy. Ay, ginawa. Oh, yan. Huwag siya. So, kinaunahan, kumanguha mo. Tip number 1. Kumuha mo awang. Kinahanglan niya, ukbo ninyo ang mga bato. Niya, dili mo maglihok. Kay arong. Kaigit man sa tayo eh. Arong. Makakuha mo. Huwag na apod. Siya guys. Nya, magdasad mo mga sundang kay pasilog na yung mga pantap diring gapita. Pwede na ninyo pilon o kuha karang pantat. Kuha na siya. Kanang isda na sa sapa. Dahon naman siya guys. Pwede siya makitaan kaayo. Nakusog ang tubig ay. Oh guys, dahon na siya. Dili kayo makitaan ang kuan kay dahon. So ani ang mga kabaw guys. So ito national animal. Feel na ko kanay bagong nanguha ninyo. Nalubog. So, kundi lang dyan mo mag-inarte diri sa bukid. Makakuha dyan mo mga pangsudan. Pwede na mo makakuha og mga suso. Good for bisag isa ka panihaponan. Pwede mo makakuha og mga kuan dire, mga pwede mo makakuha og mga awang. Wala pa tayo nakuha. Actually, kaya maragit bago na siya yung panguhaan. Kani siya guys, mulagbas sa sadisa. Kapuros, kato among kaliguanan sa una. Dapat kumuha mo suso. Piliun ninyo ang karanay unod. Ayaw mo panguhaan ng patay, kaya bahok na. Dili sa din nyo lutuon diretso. Kay dapat lamingon sa ninyo. Inyo pa nang isud og pinsa. Inyo humulan og water para wala na dyan siya mo.
Shout out anang nanguhag suso diring dapita no panalinsad mo. Ay sad ni hugta oy. Inyon siyang lamingo na isa. So inyon siyang lamingon para naamoy masudan niya. Mula ninyo water para kulimpyo sila may. Yan, so parisan yung nangka, mga nangka ng mga kilid-kilid na diha. Nangka. Ayan, so wala na siya suso. Ayun, hurot na kay dugay na bipatang quarantine. Suso na po, sige panugan na magaling dapita. Ayan, ito. Patayin eh. Ayan, kapakat. Ayan ang suso. So na natin sa pinatumyang bahagi ng ating tubig. Ayan, so wala naman tayo nakuhang suso eh. Hinayop, pag hinayop. So mo tayo mabigyan din. So look at that. Suham siya. At agi kilid yun, pwede ka kagin. So, may balik sa sapa. May masa sa ko. Guys, nawawan sa mukha suso arang gamayar kaayo. Kay wala na kayo tubig ang mga sapa diri kay wala na kaayoy. Uwan-uwan diring dapita. So manguli na lang migbalik kay wala sabi na dang saging diri kay among kasagingan didto gipanguha na slain. Ta so padung na mi manguli. Kay gihanga ko sa kasalubi pero wala mi nakuha kay habog. Grabe jud siya kaayo guys, habog jud kaayo tanan. So, mora to. I hope nga nasuroy man ni amo ang lugar dire sa amo ang gipuy-an sa una and magbay na ko. Bye!